Madyong gabi o madyong buntag, madyong hapon kaninyong tanan. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Aniya nasaba ko karon aron pag hisgot sa mga pulong sa Ginoo. Apan sa dili pa ako sa kining sugdan sa bubuong pag-ampo. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng mga amahan nga luminglaan sa tanang Lord. Aniya nasaba ko kanimo karong oras sa Ginoo aron papangadto sa imong tabang Lord. Ihatag kanaw Lord ang dugang kaalam batbat sa imong pulong. Kay aron wa jud koy mahimo Ginoo kuno di jud ka batabang kanaw busa Lord ihatag naw kaalam ni Ginoo. Kining tanan nang gipangadyo pinagilam sa muto na kabuhi kari aton sa napura sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, madyong gabi madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan tipo kalibutan. Agahong tema karon may tungod aning paghisgot, may tungod sa pagkaon ining baboy karning baboy. Kay matud pa sa uban nganong mga Katoliko nga mukaon man og karne sa baboy nga sa hugaw man naamon tay mabasa diha sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 7 ngadto 12 nga hugaw gud ang baboy di nga una nga dili ipakaon matud pa sa Leviticus. Ang huntubag ini nga diha sa pag-untugon si Jesus gud mismo namulong nga mabasa na to sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto 19 nga dili ang musulod mo'y makahugaw sa tao kun dili kadto mugula sa iyang hunahuna kay sa iyang gikan mugula sa iyang hunahuna o kasing-kasing kay gikan sa sulod mugula ng mga hunahunang laway sa mas pagiglawas pag mga malaway mga kuan kanang pagpamakak pagpatay pagpanapaw mo na makahugaw sa tao nga gikan sa sulod ni matud pa sa Ginoo. Basa nato kana sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto 19. Na mauna nga ang mga Katoliko mukaon og karning baboy kay mismo ang Ginoo man nag-ingon nga dili makahugaw ang mosulod sa baba sa tao. Diha sa kuan kanang diha sa ubang bahin sa kasulatan mauna nga mga Kristyanismo mangaon na og karne. Kay diha sa kuan kanang ang Roma kapitulo 14 bersikulo 17 nga ang kaluwasan ang pagkaon walay labot sa kaluwasan. Roma kapitulo 14 sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma ulohan 14 tudling 17 nga sa ato pa di ay ang pagkaon wala day labot sa kaluwasan. Mismo San Pablo man ni nagsaysay nini. Basa na to sa Roma kapitulo 14 bersikulo 17. Unya mabasa po na to sa 1 Korinto unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto ulohan 8 tudling 7 ngadto sa 8 nga sa daang tugon tinuod mga duna nga sa daang tugon diha sa Leviticus dili gid ipakaon ang baboy. Mabasa po na nato sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 7 ngadto 12 o sa Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 8. Kung ato ka ng tukion gato gado ng base po na to sa ubang bahin sa kasulatan dili rata kay mohunong rata niya ng tekstuha kay kanang kuana kanang balaura nga dili ipakaon ang baboy balaod kana ni Moises nga si Moises ana kay matud pa diha sa San Juan kapitulo 7 bersikulo 19 nga ang balaod ni Moises way nakatuman na mao na diha nga ato kadto nang atras pa dito sa daang tugon nagkatong naghimo na ang Dios og human ang lunop naghimo ng Dios og kasabutan ngadto kang Noe. Mabasa na to sa Genesis 9 tudling 3 ngadto 4. Ningingon ang Dios nga makakaon kamo sa tanang matang sa mananap gawas lamang sa
kanana ang karne nga aduna pay dugo mo dili ang nga dyan akanon mao nay matod pa sa Ginoo. Genesis kapitulo 9 bersikulo 3 nga tos 4. Ug ato jud nang kuan diha sa kanana ang daan tugon pagado sa pamumuhat sa Dios. Unsa balik ko na ho diha sa kuan kanana ang buhat kapitulo ari sa bagong tugon sa buhat kapitulo 10 bersikulo 11 nga tos 15 nga si adto San Pedro gipakitaan og usa ka panan-awon nga gipakita siya sa tanang matang sa mananap nga paihawon siya giingnan siya nga Ginoo nga ala pag-ihaw kay ang mahug kanang tanang matang sa mananap gilimpyuhan na. Mabasa na to kana sa buhat kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto sa 15. Pero San Pedro wa man kay naanad man siya nga wa di man gimukaon og mananap. Mo na nga dumili siya pero wa ka na magpasabot nga dili na ipakaon ang kanang mga mananap kay mismo diha San Pedro man gipangit pakitaan nga ang Dios naga sugo na nga gilimpyuhan na ang tanang matang sa mananap mahimo ng kanon. Mabasa na to kana sa kikaingon ko na sa buhat kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto sa 15. Na unsa kinsa may angay nining tuuhan? Sila ba nga nag-ingon nga di pagkaon ang baboy? Sa una pa na pero sa pag-tugon mismo ang Ginoo na gadud mao man gid ligon nga nag-ingon ang Ginoo nga dili makahugaw ang mosulod sa ba sa tao ko dili ka tumugawas gikan sa diyang kasing-kasing una kay mao nay makahugaw sa tao wa magisugot ang Ginoo kanang pagkaon nga hugaw. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo ang adyan kita magbantay nini kay sa atong panahon karon aduna pay nanudlo nga ang baboy dili ipagkaon. Mao na diha ang adyan nato pamalandungan kay mismo to San Pablo nagaingon man sa unang sulat ni San Pablo nga to sa Korinto 10:25 nga makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Na karon pangutana kay nang San Pablo may nag-ingon humana man si Kristo ani mamatay humana man nabanhaw si Kristo. Unsa mismo gipanghugasan naman ang mga mananap. Di simpre ang mga Kristohanon nga tong nakabig sa mga Kristohanon na nagajoy tinda na og mga karne ug apil na ang baboy ini nga tuod ning samton pag-atyo. Mao na diha mga dyan nato pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo nga sublion ho nagaingon sa Pablo nga makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya diha sa merkado. Mao na diha ang dyan pamalandungan dito sa taga Korinto nagisgot sa Pablo nga tanang matang sa karne makahimo kamo pagkaon. Mo na ang adyan nato pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ug sa sulat ni San Pablo gihapos taga Hebreo uluhan 13 tudling 9 busa kaming mga Kristohanon mukaon na og bisan unsang karne tungod kay lig-on man ang among pagtuo sa gitudlo sa Ginoo. Busa mao na gihimo namong mga Katoliko mukaon karning baboy kay lig-on man ang among pagtuo ngadto sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo nga wa na magduha-duha si San Pablo nga nakahibaw man mismo San Pablo nga ipakaon na ang bisan unsa nga karne nga ibaligya diha sa merkado. Mao na din sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo 13 tudling 9 nga mao na nga misunod mi nga mukaon mi anang kanang baboy ay mao naman ay isigutan ni San Pablo nga tanang matang sa karne makaon na. Unja sa kuan kanana ang Roma kapitulo 14 bersikulo 2 nga nagaing mao gyapon ang gitudlo ni San Pablo nga kuan kanana ang nagahigsugot nga ang nagaingon diri nga mukaon na og bisan unsang karne tungod kay lig-on man ang among pagtuo.
Unsa mo nay ang adya nato pamalandungan mga igsoon ko diyan ni Kristo. O dire sa kuan, balikon na ho diri sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 9 nga nagaingon ang mismo San Pablo gyapon. Gipahayag sa Dios nga ang pagtulun-an sa pagkaon wala makatabang niadtong nagtuman niini. Sa day ang pagkaon day wala makatabang niadtong nagtuman niini. Sa ato pa sa Pablo nagisgot gyapon nga ang pagkaon dili gayud maoy importante ang pagkaon. Dili na gipahimug-atan ni San Pablo nga dili makatabang niadtong nagtuman niini. Sa ato pa libre na ambot pasabot nga okay na gyapon makakaon na ta ug gusto tang mukaon. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo ang adya nato pamalandungan nga dili kita angay mo sakay ana mga sadyop nga mga pagtulun-an nga nasukwahi sa balang kasulatan. Pero makapangutan na ta, makaingon ta nga asa man mabasa na ba tay mabasa diha sa bagong tugon nga ang dili amo ka og baboy sa impierno. Mo nay takos mga igsoon ko diha pamalandungan nga wa man tay mabasa gadto niya nga ang muka og baboy sa impierno. Mao na dahi ang gadya nato pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo. Nga kita nga mga tumutuo ni Kristo ang adyan kita magtuki nini. Ararabang kalami ng sudang baboy busa kita mga igsoon ko diha ni Kristo dili kita angay motuo niyan ang giingon nga ang baboy dili na ipakaon. Mao na diha ang mga pagtulun-an sa simbahan nga naay binasi kadto diha sa balang kasulatan. Amen. Mao na balikon ho mga igsoon ko diha ni Kristo nga angay natang magmata niini. Dili kita angay magpadani adtong uban nga nagatudlo nga naisukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Mao na dihay ang adya nato pamalandungan nga manghinaot unta ko nga ang mga mensahe nga nadungog karon nga unta makapalig-on unta ni sa pagtuo dili kamo magduduha sa pagtuo kay mauna ka na sa gikaingon ko na ang madaang tugon demolish na sa Ginoo, gibag-o na kay wa na ang kadtong kuan kaya na ang daan giwagtang na kanang ngingon nga dili na di pakaon ang baboy ug ari na ta sa bag-ong tugon kay mismo si Ginoong Hesus man mao nagasulti nga sa gikaingon ko na dili ang mosulod sa basa tawo mo'y makahugaw kung dili ka tumugawas sa ijang kasing-kasing kay gikan sa ijang hunahuna mugula ang mga lawaing sulti pagpamakak pagpangawat pagpanapaw pagbutang-butang ug uban pa mo nay makahugaw sa matod pa sa Ginoo sa tao. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo nga ang imong mga pulong nga hong ikabat-bat na karon Ginoo nga manghinaot unta ko Ginoo nga kadtong mga kita nini og kadungog nga unta matisok kini sila tagsa-tagsa ka hunahuna kasing-kasing aron maghiusa kaming tanan pagalaga diha kanimo sa kaming tanan hindi pangadyo pinagi limong sumutunak ang buhi hari antud sa kapong sa ngalan Kristo nga mo Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.